sa may Alaska, Mambaling, Sitio Lawis, Alaska, Mambaling. Kundi atong kita mga kaigsunan ang grabe na nga kadako sa kayo karong mga orasa unya kanato mga kaigsunan. Yahay lang ni silang ambak dinhi sa dagat aron na makalingkawas aning nag-alboroto o grabe kaayo nga kayo karong mga gutlua mga kaporsa. So mao ni hato ang sunog nga ni Ulbo dinhi sa Sitio Lawis, Alaska, Mambaling. So atong iyampo no nga unta mahunong na ning mao nga sunog kay perting dako ini og kadaot sa atong mga kaigsunan labi na dako perting daghanang mga balay aning naa dinhi sa Sitio Lawis sa Alaska, Mambaling. So kaning Alaska ay dol kay ni sa kung kasing-kasing. Malawon lang ko nga wala gyud mga tao nga maapil aning pag-ulbo sa sunog karong mga gutlua. So sa mga nananaw da atong i-apil no igampo atong mga kaigsunan aning dako kayong kayo karong mga orasa nga ni ulbo. So moni padayon sa pagampo para sa itong mga kaigsunan nga niulbo ang kayo karong mga gutlua. Ganina naman ginoo. Aron magyara man. Unsa naman ni Lawis o Lawis na gaon mo Lawis na. Papa ni tabok na ni. Wala ka Lawis na. So mao ni mga kaigsunan ang sunog nga niulbo. Duoy kay ang mga bata karong mga orasa ato makita no ang Tiabaw, Siagit, Hilak sa mga bata dinhigit mismo sa mga area kumikan kay kaning Alaska mas nailan ni nga densely populated unya perting daghana sa mga bata na naa dinhi atong makita no malaumon lang ta nga walay mga kakulian walay mga tao nga maapil makagawas ng tanan ani kung inyo makita lisod kayo ang kahimtang lisod kayo ang area kun na di adunay pag-ugdaw adunay pag-ulbo sa sunog karong mga orasa. Wala. Sila